Bay, naakoy ka ng mga kuan ba? Diskarte. Unsa naman sad? Di ta contest pagwapuhay kay magligas naman Ay, kita. siyempre, usa ka rin usa naman sa pagkamaguwang nimo nako. Ang style Alita ni- sa alita pa, unsa naman sad? Contest ta pabatiig naong. Pabatiig naong. Oo. Ay, bay. Bay. O saan na inyo gisabutan? Kanang Ay contest may pabatiig naong. Apil na baby. Yan ay premyo. Intra na Ilang ni. premyo. ano ni siya? Sa atong premyo atong pagpapuhay ni premyo man ta og usa ka milyon. Kini pabatiay sa naong ato 2 milyon. 2 milyon. Oh. Gigi. Anya pero amo daw kani. Maoy dadoon dito sa Amerika. Oh, kay ang mga tao dito mga Amerikano di magadaog pabatiay naong. Kay matisoy man na. Oo. Oh. Gigi. Ang champion na ni bay, pabatiay naong bay. Maoy dadoon sa Amerika. I-appeal og papangitay dito sa naong. Gihati man niya. Ano? Contest ni pabatiig naong. Sige. Sige, gigi. Yeah. Pabatiig naong, pabatiog na tutunaw. Bation. Maningkamot kita kung kinsa gimudaog to ani kay naara bay nagkamera nga taga-Amerika na tubangan. Ay, oo. Oh. Vlog din di ay. Oh, mga Amerikano Ano na ang takso di Amerika? Ang Abot mudaw ang gani, Amerika, moy gani. muda sa mada sa kuana, mada sa Amerika. Oh. May paabati no. Yeah. Ikay ihap bay. Larga. 1, 2, 3 ha, pabatiig naong. Oh. 1 2 Ay. Wa pa kita ka sugod, wa pa kay abot sa number 3 nagpabati-bati naman sila. Ikasan man. Wa pa bitaw ta magsugod. Oh, isa. Sugod na dito ang wapaman. Di rolling, ikaw rolling action. Una pa mo bati-bati as naong. Ay. Nagpabati-bati, manday mo tikasan man mo. Wala ay. Wa pa may tamo pabati-bati ka. Okay, tanaw. Pagkani ka bay, tanaw. Gigi. Nag-iha pa gani. Okay. Balik. Tulo ka team ha. Oh. Rolling action. Ihap pa lang, ihap pa. Haruma. Gigi. Maklaro. 1 2 Ay. Grabe. Nya sabay. Tikasan na po ni. Nagpabati-bati naman sila alkansi tani. Wala oy, wa pa kita magsugod. Tuwa pa gani, wa pa gani ka. Usap. Mao gani. Kana ba kana inyong kuan ba? Murag di man mayong. Di tikasan. Di bay, ako ihap lang bay. Tara ikay tanaw bay. Gigi, tanaw na So, kami. di pa kita katiwas sa number 3. Wan nagpabati-bati nagdaw. Gigi. 1 2 Ayaw sa. Oh, nawa. Unsa man tawo mo duha nga grabe magpakatkasana ninyo? Nagpabati-bati. Ano ka saman? Di ba ang ihap 3 pamanya? 3 man niya. Do ba to? To pa gani. Sa uno pa lang gayda nagsugod pati magkabatian si unaw. Na unsa man mo ay mura man mo karon ka. Nga kailan inyong ni-apel ninyo. Bate na Bate na natin bigay daw. daw. Pero sa mo.